Naalarma ang Ministry of Health sa BARMM sa natalang kaso sa pagkamatay sa usa ka batang atleta ug pagka-ospital sa laing duha ka sports officials atol sa BARMM Athletic Association Meet 2026 nga gipaygayon sa parang Maguindanao del Norte. Kakulangan sa training sa basic life support, lakip kainit sa panahon, pipila sa gitudlong hinungdan. Ano yang report? Nagbangutan karon ang kabanay sa 11 anyos nga batang lalaki nga taga Lamitan City, Basilan, human namatay niadtong April 12 atol sa BARMM Athletic Association 2026 sa parang Maguindanao del Norte. Nasuta nga ang maong bata, grade 5 pupil ug atleta sa sepak takraw. Nanihapon matud pa ang bata sa usa ka billeting area apan natuk-an ug naglisod og ginhawa. Gilayon kining rescue apan nakabsan gyapon sa kinabuhi samtang gidala sa ospital. Base sa initial medical findings, nakasinati og acute respiratory failure due to aspiration ang biktima hinungdan sa kamatayon niini. There were nurses present there and they did all they can to give the first aid. And since walang improvement, diretso within minute, napadala siya doon sa Iranon District Hospital where the doctors confirmed the presence of food sa kanyang mouth and then the boy is also unresponsive. They instituted emergency intervention, nagkaroon ng pulse ng bagya yung bata and eventually the boy was referred to Cotabato Regional Medical Center kasi nga kulang din ang gamit ng ating hospital. Gawas niini April 15 adlang Martes, usa ka 47 anyos nga lalaking coach sa weightlifting ang gipatambalan sab sa ospital human mibuto matud pa ang varicose veins niini ug nakasinati og continuous bleeding. Hinuon na manage kuno kini sa doktor. Samtang doon say lalaking coach sa taekwondo ang kritikal human na stroke sa medical record niini. Analang sa 110/90 ang blood pressure. Apan diyang natumba og na-check, miabot sa 240/180 ang blood pressure nga usa ka hypertensive emergency. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa batang namatay lakip na ang mga na-ospital nga coach. Ang maong insidente gikaalarma sa mga opisyal sa BARMM. Busa doon na adjustment sa mga dula. I think it is the very high temperature kaya the BARMM officials decided lahat ng mga outdoor activities kanina was suspended from 9 o'clock hanggang alas 3. And then lahat po ng mga tinuloy lang ay mga indoor sports. At saka yung mga sports na hindi masyadong kailangan ng physical activity. Busa mas tutukan karon sa mga opisyal ang basic life support training. Actually, lahat po ng ating athletes ay mayroon po silang medical examination to determine whether they are fit para sa competition. Ang hindi lang po talaga natin nagawa comprehensively, ito nga yung learning curve namin at saka realization, na lahat po dapat mga nurses natin at saka mga coaches at saka yung mga officials should have been trained sa basic life support. Kasi yun po yung emergency intervention na pwede nating gawin in the absence of the medical professional. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.